Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, atong i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 189. Ug sa gihapon, sa dili pa nato sugdan atong drama, magbasa gapon ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato. Ang first comment nato si Dads Vasquez, daghang salamat Palamay Drama sa compilation sa Watch the Style sa mga suglanon sa kinabuhi sa atong mga sindir. God bless us all. More power sa Army NDYHP Radio Drama Cebu. Kanunay dun i-comment sa ato si Sir Dads Vasquez. Salamat jud kay si Moda Sir sa imong kanunay nga pag-uban kanako ug labi na sa imong pag-comment pirmi. Isa jud ma-appeal sa ato ang pag-vlog. Salamat jud kay si Moda Sir Dads Vasquez. Si Ma'am Del Sam 99, salamat always Sir Idol. Naulahi ko gamay tungod busy pirmi sa trabaho. Aniagapon ko padayon paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Salamat jud sa imo diha Ma'am Del Sam 99 sa imong kabisi. Igahinan jud imong pag-comment ug ma-appeal jud sa atong pag-vlog. Salamat jud kay sa imo diha Ma'am Del Sam 99. Ug si Clarice Pag, salamat Idol sa pag-upload. Duha card. Salamat po sa imo diha Clarice Pags. Si Ma'am Berna Siroy, thank you sir, more power. Heart gapon. Salamat sa imo diha Ma'am Birna. Si Oscar Abidog, salamat sa Idol sa way puas nga paglingaw diri namo ug daghan na sad buhat mahimuan ni Idol. Basta Dol, way skip ni Dol hangtod human. Daghan jud salamat sa imo Oscar Abidog sa imong pag wala skip ug dako na kay tabang sa atong channel. Salamat kay si imo diha Oscar Abidog ug usbon ako. Salamat kay sa imuha sa imong pagsabot kanako. Daghan jud salamat. Si Luel Balandra, duha ka heart traffic kang Luel Balandra. Salamat sa imo diha Sir Luel Balandra. Si John Plastico, matik na si Tito Idol. Sulod na sad ni CR inighuman sa drama. Yay! Kulba kaning Tito ni John Plastico. Salamat sa imo diha John Plastico sa imong kanunay nga pag-comment ug labi na sa imong Tito. Barbie Kasdi, waiting sa next upload Idol. Karon. Salamat sa imo diha Barbie Kasdi. Ug mao to mga listeners tanang ga-comment sa to ug atong gibasa karon sa atong part 189 ug ato nasugdan na ato ang Palamay Drama Compilation part 189. Ako si Crisel. Naingon, ang pingan ang samay naan nimo karon. Kay basig sa kaulahian, huwag tangangwa nimo ang pingi. Kining nahitabo sa kinapuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Inigsakay sa barko ni Dan, piksi unya ko sa imong alote ha, Crisette? Aron mo support ako sa imong bisyo, ma? Ay sus, oy pila raman ang taon ng akong bisyo, oy inom raman. Ma, bisag inom pa. Kay nagusik-usik ka gihapon ang kwarta, ana. Para gamayng paraig dili ka, paitang anak ka. Sulbuan pa ko makasakay, day Crisette. O, kiratan, oy. Mingawin jud niya ko nimo. Agwan taon na to ang kamingaw, day Crisette. Kaya lang naman sa atong kaugmaon, day. Mao gyud, wa na rabay palitunon ron nga barato. Baydan, maka dayon yung sakay barko. Oo, bay, Pipoy. Pagkabuhayan circus ni bay. Ay, bay, sagara ba ng banang malayo sa asawa, no? Porbida ang asawa. Mag-showbiz balita. Dilingon niya na si Crisette, bay, Pipoy. Buutan siya, bay. Karon pa, kaya ba mo ka malayo? Pero saon naman lang og mingaon na siya ni mo, bida. Ay, butian ni mong sinutihan, bay, eh. Di, true to life story nga kuha, bidan. Realidad is kinabuhi sa banag asawa nga magkalagyo. Day, mulad ka si Dan. Hala, kung batid yun huwag maayo ha, aron mamabdus na ka. Di man tingali makahatag na kong anak mas danday, uy. Ha? Kung nagsulti mag-ana? Imagine, mag 6 years na may nagminyo pero until now, wa pa ko mamaptos. Ay, wa pa tingali mo hatagis ginuuoy. Pulos pa mo mga batanon. Mo nang kumbati lang yun. Kaya nukon kaayo kung mo mo'y anak si Dan. Pulos pa ya mo maayo kitsura. Soon si Mana, day, mulargan ako para Manila kay... At tumimanukad dito alang sa pagsakay na mo barko. Amping bayat dito, ha? Sure, para ni mo, day. Ang mag-pack up na ko alang sa mga daduno ni mo. Please. I love you, Crisette.
I love you too, Dan. Iyay ka! Mo abroad na yun in town si Dan, ha? Kini, murag mani! Bayas, mama. Pero tiba yung lipaya. Ay, natural, uy! Ay, day. Ay, pisik na ba akong gihangyo ni mo, ha? Set! Dan! Nasa sud po. Nga naman. Doon na siya ikipabalit ako? Bye, Pipoy! Dahil surbay! Okay! Sure ka nga, epektibo ni. Suli ko, pulpida. Nakasuway kayo ni. Uy, kayo! Yay! May ganyo ka kung ni mo di pa taon ni epektibo. Di mo Nya. sulutin mo taon na ni. Inyong saom na taong paggamit. Na instruction na. Tumana lang na. One side effect. Ay, doon na. Unsa? Ako, side effects man na. Ang side effects na bagay. Mugahig mais man, no? Amaw magkaka. Bye, Pipoy. So, Okay, salamat din niya. bahay ko makatumar na ka na kung kirang may tabo nyo duhag reset no unso mo kay bisa magpunta kay pamuduha na ibubos ka ma baydan kung makauyon ka na balig tulukad lang nga madulisok na imong jujur Kay, undang na ang pagpamilo ni mo sa itong mga biste. Matuong na ta. Tiwas lang nila ako. Dali, Pi. Ngano ka, uy? Mula rin ka na sunod adlaw. Sabay na itabo ni mo, ha? Hala, kahit tapuan mo. Pilanti ka na eh. Pilanti ka. Pagpugay pa kung mabalikin taon. Natural. Kumusta na, ha? Unsa man, nagpa-check up na ka? Unsa man, positive? Negative. Ay, Pero timta na mong fight last month sawa pa siya mo largag Manila, uy. Hibaw ka ni kung Dan nga, gibuntagan ko sa amaw. Huwag ni ko balibad niya. Bisag hapdos na kaayo kay Laki. Gusto siya nga binlan ko pero... negative. Nagawa na akong kwarta nga imong gipadana ko, Dan. Salamat, ha? Pero nga nagastong kwarta na ha? Sure, uy. Amping beda per me, ha? Likay aning inom sa kauban ni mo sa barko. Kamao ko muna sa kong guguling mo na eh, Chrisette. Oh, gusto mo na resulta si mong papacheck up? Nabindan tayo ka? Ha? Wa, uy. ay gol na pinagpita sa niyo kami nga kumpara sa ma-check up ang yun ming duha ay almost 10 years na may kasal pero wag yun may makabaton wa mamabdos ko asawa mo itong akong nahibawan nga ako mo'y dunay pa rin siya kaluoy ginoo wag yun kong discourage bay kung ang akong asawa wasab discourage kaluoy sa Diyos takan na kung may sagduna ko hindi pa rin siya Mo din yung diferensya naman yung tingog. Akin hindi, bay. Tsaka no, ang taban magpa-check up po doktor. Huwag si Chrisette po ang akong ingin nga. Pagpa-check up po siya. Dan, nakuha na nako ang result. Ug matod sa doktor nga makaanak man kuno ko. Ikaw, nagpa-check up na ka? Wa pa rin, Chrisette. Unya na kung mo stop over me. Dako na kong pilti. Unsa may ako irason ininitan kung pangayuan ko niya account on sa iyang ipadana ko nga kwarta. Ganahan pa kang masugal. Luwatan niyo. Unsa ka bandol nga kwarta? Pila ni? 50K ra na sa kabandol sa kwenta. Gamitan na. Unya ng pag-ununa sa pagbayad kung madaog ka. Ay sa ko panil nga sa 50K, ha? Huwat pa ko sa ipadasa kong bana.
Wa ba ko'y cash? Pwede ra dili cash ang imong ibayad. Naibaw ko nga muna ka maayo. Napildi na sa pangkwarta nga bagong ipadani dana ko. Di malasan ako eh. Barog na diha. Kay di malas kay ka. Mamaya na din is kasino Crescent. Huwag tangon ko ng imong sapot. Ta. Nga di may masayop ko da. Resito mi sakay sa auto sa pulis. Para. Sakto ko. Bisyo ko sa resit. Kaya no sa aming problema tao rin unsa ka. Ano ba rin? Pulayat ka. Diyos, mabdus ka ko asawa. Usa ka pulis ang amahan. Naglaki nga ako asawa. Dan? Dan, sorry. Sorry. Magkaan yung mga naunggot. Dako naman katiyan. Ha! Kaya ko ikaw. Imong man ang imong laki nga pulis. Doon ako ikuha ng video na nagkuyog mo sa motel. Dako ka ng imong tiyan na karon. Ebidensya ka na. Huwag kayo makuha na ako. Bisag usakan ako kasi... Basilo ako. Ay kong kaksa! Hugaw kang pagkasawa! Nagpasol ko. Nanawan ako ang pingi nga akong pagkaasawa. Nagkasino ko, ng laki ko, daghan pa kong mga utang. Ug ang resulta, gikihap ako sa kumpana. Kay laki, namaptos ko sa akong gikarelasyon nga usa ka pulis. Naghuwat na ko sa resulta sa kiha. Saon, nag-issue man. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Junice. Naingon, ako'y tuyo nga ilugon siya gikan nimo. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mukuyog kasi mong ig-agaw bayot idigbalik niya sa Cebu. O ma, kay may kaila ko no siya nga dato nga nakinahanglan og katabang. Ikaw, basig adto ka na dito makauyab og maminyo ka dito. Maukid ma, wa ko'y gusto nga mga lalaki dinis atong akong mauyab. Gusto ko nga tagalayon dapit ang akong mauyab ug mapana ma. Unya, kanos aman mo mobiya din his negros? Sa sunod adlaw na ma, igo naman si agaw nilo nga mihatod sa kwarta niya din his iyang mama. Nitiya maming ba? Ay nahala, amping baya dito sa Sibunak. Manghinaot ko nga makauyab ka na dito ug maminyo ka na. Kay gusto na taon kong makakita og apo. Ay, di ulan tas pirs tangil dumanhog. Dugay nakit kung gusto manarbaho sa Cebu ka uy. Pero daagad lang ko nimo nga imo na kong dad-uy. Pagsulti ka sa akong amiga, may agawon ko doon siya magtiayon, may kinahanglan o katabag dato na ba ko, no? Dako niya, ako din giingnan nga, makikita ko kay magtiayon man. Kunya, o kami na sa nang nagsabot kung magdakog, mahimo nila katabang. Salamat taon ka ha. Kay makatrabaho na gid ko sa Cebu. Balik katabang lang uy. Basta na lang ko'y trabaho ko eh. O mangita niya ko dito og uyab ka. Gusto ko nga taga Cebu ako mauyab og mapanat. Okay ra, oy. Ay, naidagang laki to Cebu, oy. Ay, buang-buang, buutan, ay, amaw-amaw. Pero biliyal yun ang laking buutan, ha? So, magpataka kag sugkot itong mga lalaki. Nung may tugpahay. Daghan ba diha sa Cebu nga bisag minyo niya magpakaulitaw paghihapon. Araw lagi yun makatilaw. Huwag lain po tayo higaw. Go.
Gahapon nagyutang naabot ini sa South Terminal gaw ba? Awa niya, hapon yun. Anya ka? Asa man ko lahos ini, nawa pa man ko'y kaistaran. Ito sa akong listahan, oy. Usahay malalaki man ka. No. Malaki ko, say. No, May ay. tulubi kabayot ito ng abanggaw. Yang nagtampuhay naman taon, mis abangan taon. Kung mo to silang giingnan nga, nibalik na ako, magdayan ako sa kong igagaw. Okay ba sila? Di lang sa tamang dugay istar ito sa mga ang giabangan. Kaya ini kadawat ni mo sa trabaho, bali lang dayon dito kay stay in man ka. Excited na kayo kung makatrabaho ka, oh. Unya na kumabalik sa Negros kung makadana ko pa na. Salamat kaayo, ma'am, sir. Ngayon nyo dayon kong gidawat. Gidawat ka na yun kay nagkinangan man may. Mao gyud. Pulos man gud mi busy sa among trabaho, sa among negosyo. Mga kinahanglan gyud nga dunay katabang nga mahibilin dinhi sa among bahay kunwa mi. Unya, ma'am, sir. Karing, ma'am, kanusa mo magsugot ang trabaho ni si Agaw Janice? Karon dayon. Ha? Mao ka na. Sige. Kuha ang tanan nimong vestigyo nis o dad-ana dayon dinhi sa bahay. Ma'am, sir. Sige, salamat. Daw tanagaw. Uli na dayon ta sa inyong gistaran. Kay kuhaon na kung ako mga gisudlan sa akong mga piste. Bigaon na yung tingog ni ako igaw. Ayaw pa. Tana, sus kayong unayo. Tana. Gusto makigbalik ni mo ang imong asawa? O, Brad. Pero, wa ko musugot, oy. Di gito ko madawat nga, human ko niya giluiban. Unya, yan na siya makigbalik na ako. Sus, di ko. Ibuwan ka naman ko na siya siyang kabit kay nakikita glayang laki. Ayaw na gud pakibalik niya, ha? Ano ka daot guni mo kay wa ka mangitag babae nga ipulis imong katisigan ta? Mari? Mari, Oo. Pangitag lain, oy. Pangitag lain babae na dagan nagsayal diya. Kanang ikalibin ni mo. Aron, dili na siya makigbalik pa ni mo. Sige, pangita. wa pa ko'y nakita, Brad, oy. Oh, Pero, kanang Brad, kanang inyong katabang ba? Ganahan ko niya kay buutan siya. Unsa man, Brad? Daga ba na si Junis ni inyong katabang? Brad Junil. Sa akong nibaw ang daga na siya. Pero, Brad, okay na ka nga usak katabang ang ipulis mo asawa. Bahala katabang siya, Brad, oy. Basta buutan lang o ikabilin o bahay. Busa, Brad, ingna si Junis nga mamisita ko niya karong gabi. Anong pabutong naman mo gabi May mo naman siya nga pwede na karong dayon sa imong gusto imong gibati diya. Pwede. Bay, aday, Brad, di ka siya disuhon. Gusto ko siya nga paibahuan siya daan. Sige. Ako sa ingnon. Pero kung dili siya musugot, ha? Kung sa man, may posibilidad ra ba gyud nga mobalibad siya. Kay ninyo gud ka. Bisan buog mo si mong asawa, pero kasado mo. Ingnan siya, Brad, Bing, ha? Di gina mahitabo nga makigbalik pa ko sa kong asawa. Basta, tabangi ko, Brad, nga mauyab ko si Junis. Ang tinuod, sir. May pagtanaw pa ako ni Sir Junel. Pero may asawa naman gud siya. Akong ipasalig nimo nga way dautan nga mahitabo nimo. Ang iya asawa nag-una-una kini pagigtaban og lain laki. Busa bagkar kay siya naong kung mangita pa kining samok. May babae nga ikalibin na gani iyang bana? Sir? Gaw para na ako, no? Okay naman namin niyo siya. Bodong si siyang asawa. Gusto mo ka itong isuon siya ni mo. Gaw. Kay gwapo kay siya. Naibong gani ko nga nangapit ang iyang asawa nga gwapo man kay si Sir Junel. O niya, dato pa
yun. Maunay pagaingnon ka nga doon nagibabay nga dili matagbaw og usa ka lalaki. Busa sugtag ka. May pagbati mo ka kaniya. Ang ginitik, pinitik si mo kasing-kasing tuam ka na ito pa na. Ang kakabaw mo ba sa gaw? Bahala na lang ikaw eh. Sugto na ako siya rong gabi eh. Sige, bahala og ninyo siya gaw. Basta buutal na siya dako. Di, kapataga may be. Ay, Ayaw ba? Makakaon ka na gyud og agungal anak gaw. Alabi sa Salamat day Junis nga gisugot na yun ko nimo. Kay may pagtanaw masap ko nimo, sir. Pero ang imong asawa lagi. Basig mangita siya og samo kung nagtipo na niya ta. Basig, doon. Way daw tanong may tabo nimo day. Salig na nako. Ug mahimo ba ayaw pag-share nako, okay? Okay, sir. Ang channel di ay. Salamat. Og sa labing madali. Dadong ko ikaw sa akong panimay. Pero ikaw na ang ipuli ko sa akong asawa. Ug mao noon niya ang mahimong inahan sa umaabot na kong mga anak. Ipuli ko sa akong asawa. Kalami. Nagtanong sa imong pilas. Dili mo. Ikot mo. Kalami, anak. Pumunta. Lamig ko sa kuwa. Ay, kabiyot. Ala, katako, kataskig, katambukod, ana. Ikaw pa sabi. Ay, Guniti po. dahil siya. Guniti ba? Dahil Di ka yun. gunit, anit. Ay! Lastar tarong din. Lastar. Kaya po. Nawaksod ko. Sakit na lagi. Ginibig. Aka na, nasakit na kayo siya. Inay na, sakit. Nako, ganito na lang akong kaputli na kayo na. Usa ka adlaw ni Ana, may babae nga nakikita nako nga mao ang iyang asawa. Ngano ko nung akong giilog ang iyang pana, ako siya gitupag. Hawa na ko ilog ang imong pana, uy. Nagpasalamat na lang ko, pero sab siya mangita og samok. Nagpasalamat kit ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dennis, ginaingon, unta duha ang kasing-kasing sa tao. Aron kung mahigugma o duha, tagsa sila. Kaning naitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Nindotog aligrigit si Father Shano maghumili mo. Digyud magduka ang mga tao nga manimba. Miss? Hi. Kakwapo Ngano? Inyo ni? Maris, imo na cellphone? Ako na. Hala, thank you kaayo. You're welcome. Ako is Dennis. Ikaw? Ako? Oh, Grace. ikaw miss? Maris, younger sister ni Ate Grace. Oh, mag-sister mo? Abi na kog managkaluha mo. Nagkatawa ko sa comment ni Dennis. Nabi ko nun niya kaluhat ang duha Maris. Nagkaraw ito ang nagsultian na Ate Grace. Alangan nga, 2 years naman sa mga tong gapkod. Ate, gwapo siya, no? Gwapo siya, Maris. Kinsa man yung nanawag? Oh, hello? Hi. Kinsa ni? Nalimutan ka na ko. Si Dennis. Gusto. Nagka-remember na ko ni mo. Ikaw tong gwapo nga ni ulit sa akong cellphone, no? Oh, sorry ha. Wa may password ang imong phone god. Mao nga nakakuha ko sa imong number. Wise ka, ha? Unsay ato? Ngano nanawag man ka, Janice? Nangi mo nga ti Grace. Gusto na akong mangayo sa iyong cellphone number.
Maris, mo ani tonight si Dennis kay mamisita na ako. Mo ba, Ate Grace? May noon. Kanak kay mamisita sa nimo at ibuutan na siya ug tinud-anay ng iyahadya nimo. Lagi, kamu to, uy. Disugot na ta ka. Thank you, Grace. I love you. I love you too, Dennis. Mag-date mi ni Dennis tay Maris. Kuyog ha? Nya, mag-order ko ninyo, Ate Grace. Day, sag-asa ko mo suroy, ibantagit ka. Kaya dili ko gusto nga mag-happy-happy ko niya ikaw ni Dennis bay. O banta, kitang tulo ni Dennis ang mananaog sini. Grace, may barog man ka. Kahiyon na kay ko din. Ay, ubanante ka. No, ako na lang, uy. Ay, kuyog si Maris din. Excuse me. Barang lang ka, Ate Grace. Ano na, Nikki? Mura man hinong kong bata, uy. Dinisa mo. Pwede kayo magbalik sa Ate Grace? Ako siyang apason, ha? Ayaw, ayaw, Grace. Uy, lang akong kanot. Lago balik. Maris, abot. Huwag ko nituyo ah. Huwag ko makasabot yung pagbatiya. Huwag sa'yo ipapasabot ng Dennis. Lahat na ko si Grace. Pero, absent ka, Maris. Unsa? Dili ka makauban ako sa dagat, Grace? Sorry din. Di na ko kabiyaan si Maris. Nga naman. Init kay siya good gabi eh. O ko'y makabantay niya. Kaya until now, di lang pa maghapon siya. Unsa? Kumusta nam ka, Maris? Lain paghihapon ang akong lawas din. Huwag ko'y katugabi is pagsige na kong monitor siyang temperature, eh. Dado na to siya sa doktor, Grace. Basig, naunsa na ni siya? Ano? Ayun na lang. May ubos naman sabihin noon ang iyang temp. Kaluoy ni Maris. Concern kay siya sa akong panghood. Kabuutan ni mo, Dennis. Day, may kanamata na ka. Ang sabay ganahan mong kanon, ha? Maglugaw lang ko. Ganahan kong mukhaon og prutas, Ate Grace. Okay. Magpalit ako sa merkado, ha? May pag nagdakog fruits da. Huwag man matik si ate ni mo nga ganahan na ikamukhaon ng prutas. Sakti lang ko, niadto naman sa merkado si ate. Anya, kumusta naman ka? Okay na ko. Wala ko hilanti sugat gabi, Dennis. Pero nilus pa rin mo nga, Bill, Maris. Dennis. Maris. I love you, Maris. Rita, ilang mo ang magpagpas mantang at Kristi. Okay na, malam. Maris. Dennis. Happy anniversary, Grace. Happy anniversary. Let's go. Magmotel ta. Okay. Malipayon kay sa Ate Grace. Anniversary day nila karon ni Dennis. Ano ko? Mara ko kisakitan sa ko nakita. Nagsalos ko. No. Buutan si Ate Grace. Dili ko gusto nga masakitan siya kung mahipawa siya nga nagkauwi ni Dennis. Ate Grace, may isulti ko nimo. Unsa man, day? In love ko. Unsa? Nikinsa man. Di ko, oy. Kang Dennis. Sorry, Ate Grace. Naka-remember ka katong nagbalik kag prutas katong kilatan ko. Niabot si Dennis o duha. Dili ko gustong papiliun ka kung kinsa na mong duha ni Maris, Dennis. Pero, ikaw ang desisyon. Kasing-kasing. Ang doon na akong piliin, Grace. Mahimo. May nagsuon min nga imong ipantuhog. Maraming pananak yun nga imong ipantuhog.
Duha ka saging sa usa ka barbecue stick. Dili ka makadesisyon. Ako na lang. Ako ang giveaway. Bagas lang ako mangmagkipdos na siya. Usa. Kabutan niyo, Grace. Salamat kayo. Pakaslan ako sa Maris. May umaabot na ditang anak, Maris. Dennis! Dennis! Nakadahig ko ni Grace. Buutan siya nga naglantaw magpangga sa iyang mga. Punta, duhaning akong kasing-kasing. Aron way usahan mo sa sakripisyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Olivia, ginaingon, dili ta ng bride successful ug dili ta ng buko failure. Ang dili magpalapi og panghambog kay diskarte ra ta magdaog. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nig kumahimong mahikalimtan. Oh, kinsa na? Pakalma lang, ako ni imong anak. Awa. Sus, kuya, wala ko na. Abi na kong kawatan. Sorry pa. Asa man ka? Alas 3 pa mas kadlaw, no? Olivia? Mangumpra pa. Ah, sa'yo agad. Ano ba kapili kog labas ka mga isda pa? Kaya ta kay maglamos ko. Ha? Ano naman pa? Ubananti kasi imong pagpangumpra. So si Papa, uy, murag karon na jud ko mangumpra. Sige Ubananta ka. Ubananta gyud ka. No? Daghan na rin mga parusdan. Kano sa kilang na imong ungo. Pakyawan na ning usa ka banira, Olivia. Jackpot na gaana kay mixed seafoods na siya. Ay, kanay bahala nga magpresyo sa imong mga suki. Ariel, may dyan kang sales stock, no? No wonder, daghang mga babae nga madas imong diskarte. Tinuod ni! Ay na naman itang samok ha, Olivia. Samok nito. Ano man, imo ning kuhaon kay kung di kay hatong niglain. Hala, uy, hilig dyan na sa mga hatag slain. Uy, grabe kay kay. Ay na lang yung magkitag samok. Sige, go na, anak. Pila man na. Salamat Lord, nahurot yun ang akong gitindang isda. Ay, nanimahot yung isda, oy. Magpatuwa pa yun, nga limpyo siya. Hello, Bria. Oy, unsa biya taon ka, Kristen? Wala kung saan, Libya? Hala, nakabati ko sa lang doon ako nga handa. Daoray. Palit ako isda, oy. Palit ako. Sumay na ba? Ay, klaro, nagselo si Christy sa iyang pana. Alay na. Pagiging mo skandalo dito. Hoy, Ida. Olivia. Hoy, sa kadiha, Christy. Next time, di na ka makapitinis amo ha? Aro lang magpakita sa imong kaanyag. Bisag unsaon day. Nanimaho kang langsi sa makalangsi sa isda nga imong gitinda. Lo, giunsa di ka sa ko mga isda, Christy. Ay, Libya, bida. Biya lang din ni Kristen ka. Sige na. Huwag mo ko mangilabot niya, uy. Huwag ko mangilabot Biya yung lang mga asawa din ni- rin. Nga rin na siya, nagselos ta siya. Nagsalas ko. Nakita tamong duha nga nag-holding hands. Gikuptan pa ni mong bukton ni Reden. Hala, no? Kalain sa nagin ako gunitan ang kamot sa imong bana nga naghatag ba kunyag sukli. Matagag niyang kwartas kanal, kaanukon, kahano? Ilong, oy. Ingon ana gyud mo mga way grado sa? Hala, ha? Ikaw, ingon anak sa danandag ko grado kung makaistorya, wagas? Sa na, Olivia. Okay na ta, ha? Ako yawa, O, na, gid. Kung makasuna, grabe man. Uyab na ba Say, ta, okay, duha? uy. Uyab na ba ta ba? Paspasa sad good. Relax lang sa, relax, Paspasan chill. ako para may bawaan ba? Sige na, good. Sugtan ako. Aron, di na kasilusan na ng Christy, eh. Way angay kasilusan si Cristino kay amigo ramis iyang bana ang angay niyang buhaton ni Christy buhatan niyag maskaras reden kanang itong parehas sa kabayo nga one way ray makita paita sad uy ako silusan niya nga nanimaho mo kong isda Sagdi lang, nanimaw kag isda, humot man sa kagkuan. unsa Joke. kay diingon makangumot ko sige uyab na tag duha Usa? lagi Yes! oh Uyab na mo, John. Tara ko sa iyong kasal, ha? sama di ari din oy kasal gidayoy wa pa gani mo abot og usa ka tuig ang among relasyon ikaw gid rin din oy Madam. Wow! Pag yun, may kahapak-hapak pa. Kasweet ninyong duha saya.
Ay, mo nga sa baka mamitan pagkagbuhok ko kasken. Noon daw agay, Riden, ang sama ni Kiras, Riden! O magabusukol. Di naangay pa, we. Nagpatara lang ka na nga gibugno ni Kristi. Sagdi lang gud pagkuit. Kinsa naman himong batik, di ba? Siya raman sad. Bright siya ako bugo. Pero gibuguan ko niya siyang gibuhat ako. Paita bayhana. Wa gamita iyang ka bright, namugdo lang siya bugo. Ay, bugo, Olivia. Ikaw. Dili ka bugo, eh. Kung ka panayon kapag eskwela, Bright man ka. Bright sa diskarte pa, di ba? Reden, Rad, bago pa akong kaliko. Apa na po dito? Ligo ba ka? Tapo, liko. 2 weeks lang ako ni mong laptin. Ay, sama na eh. Banaan din na mo? Ngon. Mao ka. Ikda na lang ko ni mo. Unsa man, suko gihapon ka na ako nga kung gibugno ang imong kabit. Okay. Ay mo ba, hoy, kasi di na ako kabis Libya, ah. Puya na mo eh. Sige silo eh, gamita sa limong auto eh. Bright mo nga ka. Gigamit na ko kung ka-bright. Mao man bitaw nga nagselos ko niya kay akong giobserbaran nga uga na kang tinagdan ako. Masakpan ta gani mong duha ni Olivia, magkadugo gyud mong duha rin. Isda! Isda mo diyo! Isda love us pa! Olivia! Wala si Christy. Isuga ko niya nagpaingon ako. Dagan ko. Ayaw pagdagan, animal! Bahala ka niya, oy. Di na ko pasagpa o pabunog ni mo. Taro ni mo ang buhok. Likayan ta kang bayhana ka. Sakinan! Pastilan. Si Kristi din nakaingon. Anong nadumbulan ka sa kinan, Olivia? Nakilid naman ko pa. Di pa ko patyunin, oy. Ugma gani, makagawas naman gani ko din sa ospital. Oga, pa, gihatagan kong dakong kantidad sa nakadumbol na ako. Dato man na kay siya pa. Nay, kana ay kanang gisunog supre. Mo na gihatag sa nakadumbol na ako. Tanawa ko na pa kung pila na. Uy, pila pa? 100,000? 100,000? Imong giiha pa? Di mo tamata ko lang. Di ba gunto? Ako sa ibantay ni mo din sa inyo ha, Olivia. Kay balit pag pain reliever ang imong papa. Kini. Naunsa ka, oy. Unsay kini, Junjun? Makalugar ta kay tuwa pa man syudad ang imong papa. Traffic kay dito ug dugay pa to siya mabalik. Uy, kiss ko sa akong lips. So, para pagkanos brush. Humot man ka ng lips. Sabi niyo, eh? Sa bilang lamig mo kayo. Sabi mo sa nagbaw-baw kamay. Tay pa ko'y hinahinayan lang. Masakit pa kanya akong pagkang. Kalami ba anak makakukutan siya? Hindi. Lagi at tambo kayo. Ay, mga nagbaw niya. Ikaw rin, ay. Ay, pagliwag sakit magkangin ng bata. Hindi mo bahos ka ko, eh. Bahos ka. Pausara cute, apdos dayon ko ug nawagtang ang kaselosa next day rin ako. May kalinaw na kitang ilang pagpuyo ni Reden ug nahimo naming suod nga amiga ni Christy kay laman si Reden ang gikuha namong ninang ug nong sa bunyag sa among anak ni Junjun. Happy na lang mi. Walay away because life is short. Live life to the fullest. Listo ha? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dindo, ginaingon. Tamis gyud mahalon og gigugmao ng binuha, nahigugma og nagmahal usab nimo. O ninihitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Ayaw na nagpangitag away. Gawas pa, babae na siya. Sa mong kawi. Di man ko mangitaw og away ba? Pakauwawan ko lang na siya. Nagbinuot ta na ako manghod. Unya, iya lang binuangan. Sa mong kawi. Huwag kita'y mahimo pa, ana. Kana kinangabit ng iyang asawa, masabot nga, wala siya gustos manghod mo. Ako na tong kingdom si Rico, nga hatagan na nagkagawasan ng iyang asawa. Ay ragyod, nga wa ko manguyab ang bayhanan kaniadto. Dirira ba na naibog na ko? May ragyod nga, wa ko manguyab na niya. Kay kung siya bang akong naasawa, unya, nangabit siya? Dindo, sumsaman ka. Asa man si Rico, ha? Asa siya pa? Ha, tawas ka iday. Nagsigig hilak, ngut kaguol. Antuon ako siya.
Hindi lang ko gusto magkabuwag niya. Natuwa lang siya dito ka. Papa siya sa Mumbai taon. Huwag niya siya nga di mo biya siya tao sumuha ko ya. Tana. Kuyog ta na. Tana dayon, kuyog ta. Ayaw lang, hindi na ko makuyog ni mo ya. Sakit akong kasing-kasing. Sakit akong batiyon kung di agad siya magpapugong. Sige, dini ka lang ha. Kami si Papa ang magkuyog. Pag-adto sa inyo. Para yun na ko din do, no? Mas maayo yun unta nga miuban nato si Rico. Pero naayod siya nga makita sa iyong asawa nga naghilak. Aron maluoy gud niya si Berna. Para na ako pa, mas maayo rasad nga wasam kuyog na to. Kaya basin, di gyud papugong si Verna. Bubiya gyud ni. Nga, magwala na si Rico. Yun yung ikaw din do. Siguro ka bagyod nga maayo lihok ng uyab mo. Basin sama na ni Berna nga di matagbaw sa kalalaki. Kanan nga kung uyab pa. Nakasiguro di ko nga di na magbinuang na ako. Gani, siya man gani ang kursunada nga makigminyo na nako. Ako lang ganing mibalibad kay medyo gamay pa man nga akong natigom. Mayon daw dili siya sama ng asawa sa imong manghod. Aron dili ka may sama niya nga magkuul ug maghilak. Oy, doon lang to sa ilang bahay pa. Bahala na. Idayon ko na lang yun ang pagbiya kang Rico. Tungkol isa kong saon, wagit ko'y kugma niya hangtod karon. Ayaw kayo naabdan ta pa ka din eh. Gawa pagi ka kabiya. Naabtan pa ko nimo, kay naligo pa man ko. Mas may nang humot kong daan nga mobiya din he. Aron inig abot na ko dito sa akong kabit. Hangpon ko niya kay humot na kay ko. Pagkangilad yun yung magbatasan eh. Ngilad kay klase sa pagkababay. Huwag ka man kay gusto sa kumanghod. Ganang gisugot mo ni mo siya? Kana tungod sa akong kaguol, nga may prangka ka na ako, nga wak kagi gusto na ako, bisag gamay. Gisugot ako imong manghod sa pagtuon ako nga maktuon ako sa pagmahal niya. Kung saan nami, managsama ang inyong tugo. Apa nasayop ko, kay bisan siyang kabuutan, huwag ko mabati o kugma niya. Huwag ka nang imong gikabit ka ron. Unsa man? May gugma ka niya? Ha? Wa. Apan mamasin ko, kay mitsugaan ang akong buot niya. Apan ko ikaw ang makikrelasyon ako din do. Sangko git tingali sa langit ang akong kalipay. Berna, huwag niyo lang ko ni mo. Ayaw biyay nga kumagod. Maluoy ka niya. Di ay ha? Gusto ka di ay nga dili ko sila biyaan? O sige, masugot ko sa imong hangyo. Tungod kay mahal ta ka dindo. Busa, dili ko ikaw balibaran sa imong hangyo. Dili ko dayon ang pagbiya niya. Kung musugot ka usab, nga himuon ko ikaw nga kabit. Usa? Wa pa ko mapunog sa imong isuon dindo. Ug wa pasab ko makakiyog anak. Hugot pa kay akong angay. Uy, di po magunan ni mong tanan ni mo. Dindo tutuki ko. Hugot pa kay kong angay ko. Sige na, please. Hugot ko man tumahita po. Dili ko mo dayon og piya sa imong isuon. Sige na. Berna, siya taos papa ni mo, day. Naasa day ka diha pa? Balik ito sa kutay. Sila ka nagbalik, day. Nang ikaw pa ang asawa sa kong isuon eh. Sulod magbalik mo sa putoy. Basig wa ka lang mo dayon. Wa ka mo dayon pahimo sa akong lawas kay naadi ay ang inyong amahan. Pero Dindo, magpaabot ko nimo sa tanang kayon. Adto na ko. Samang ka, Berna. Layas na ko pa. Kaya wala ko'y ganang magkikipon pa ni Rico. Pero kung si Dindo pa, magkirelasyon ako. Balikan ako si Rico. Hoy. Tita eh. Wa pa ko din do. Ayan. Natintal ka gyud sa himo sa lawas ni Berna. Lami magay siya. Dugkan ti imong utang. Ka magayo kay Ano nakasulti man ka na pa? Unsa man naibog ka ni Berna? Ha? wa ko maibog ko eh.
Daig lang ko. Pero bati siya. Ilad siya batasan. Lawas ray lami niya. Wa siya lami pa. Bati og nilad sa klase na pagkababae. Huwag yun siya papugong ba? Layas ka siya. Na, wag yun Rico. Kung ikaw sad ba, wa magkay gusto ni mo tong asawa ni mo, imo na naundat tong gibirahag maayo. Wag naman makabunog ato niya, wey. Tagsara ko takpa, pero bunog yung tato kayo. Sige, kung kumot. Huwag lang ko Pero patagsara kayo. Biday, marabon na nakadaot ni mo manghura ka. Basi nakuangan tong kasberna ni mo eh. Oh, Mao nang nangabit to. kuya. Unsa? Mao na dong, magpakasal na lang tabi. Unya, gamay po ning akong natigom day. Nao naman sa ko'y natigom nga gamay. Mauman ko'y gusto nila ni mama o ni papa ko'y nga magpakasal na lang ta. Mo ba? Oo, sige. Gusto mo sa kong magminyo ba? Di lang pa magikay og dako, ha? Mao man sa sulti ni papa o ni mama. Di lang ta maghikay og dako, ang importante nga makasal na ta. Sige, sige day. Maisad noon nga makasalta aron makaana-ana na ta. Hasta ko dong, gusto kay ko anang ana-anaon ko. Okay, sige, sige day. Sige. Mamay mi karong sunod semana, ha? O pagkahuman, magpakasal din ta. Karon nga nahuman ang imong pagpamay, kasal na gyud ninyo sa sunod semana. Opa. O walang kay mi budget pa para sa dako nga hikay. Gamay ra gyud nga hikay ra gyud pa. Uy. Ang importante nga makasal mo. Uy, sa maroon pa. Kuya. Uy, Rico. Kum din. Ngano naghilak ka naman sad? Unsa man ha? Gisugot ka na sa bag-o nimong gipanguyaban? Tugot na ko pero gibuog na dayon ko kay daling siya sa kanina uyab. Ha? Unsa naman taon ka, oy? Kadimalas ba di mo sugugma do? Ang sibir na kuya nagkita mi ganiha. Gigbalik ko na siya na ako kung musugot kasi ang ngiyo ni mo. Ha? Unsa man imong yang ngiyo ni mo kuya ha? Kuando? Miyang siya nga paturjak na ako. Bangag sa bangag. Mawala ka na. Ito yayo bayana, oy. Usa kalimti siya. Kalimti tong asawa ni Muway Hinungdan. Kasal na gina mo ni my love na ako, Marisa Ugma. Kapit na gina ko, may mo na akong asawang babae nga akong gimahal o gigugma. Si Marisa lang yun. Ana-ana dahil niya. Uy, laing maning... Gana? Uy, ikaw mo din yung kalig na apag na ako sa agyanan ko. Ha? Kaslon ka na sa imong uyab ugma. Kaslo na mi sa akong hinigugma, ha? Nihila ka. Nindo maluwi ka. Gusto ko mutilaw nimo sa dilo pa mamingyo. Oy, Berna, bisag maminyo pa kong kadaghan, dili gid mahitabo nga mutilaw ko nimo. Kay dili ko makidlaw sa babae nga wa ko'y gusto. Di na gitong gipat. Di na dito. Sabihin mo no, ning bag-uhay lang, may nauyab na siya, nangita siya nimo. Kay gusto silang magpaanol sa imong kasal. Pagkasal di ay. Unsa? Nga maga. Ipaanol lang inyong kasal. Hingpit na gyud siya nga. Nga mo'y kalimot na ako, maubat indo. Naibaw siya nga doon ako yung asawa niya. Unang mibiyan ako. Okay rin siya nga makig-live-in. Makig-live-in lang kaniya. Okay siya kuya eh. Okay rin yun. Problema ko no. Sure siya? Importante nga. Nagadayon mo doon. Siya karoon na nga ako gimahal ya. Gigugman ko maayo. May kumaw na doon. Kasal na naman ni Marisa. Suka din. Kapag yung ko makasuway. Ungad. Ungad ang maayo. Alam mo ito. Sama yun? Lapian. Katong isa niya yun. Gusto na ko rin. Anyway, umuman sa itong kasal ba? Ako rin alam. Pali akong pwede. Datos kik ono, uy, may kapa ko nung kupi. Okay, kung lang hikap pa. Hikap na ba tayo? Tukbog pa na yun. Okay. Sumayo yung mumutubo pa na.
Yun na ni, maglisod ko ka diyan. Parehas yun niya sa akong asawang nga nagtagay sa lawas nun nga kalipay. Pero tigil eh. Huwag mo pasalamat sa gid ko nga. Huwag gid kumada sa tentasyon sa babae nga naggusto na ko. Nga asawa pa gid sa kumangon. Sorry na lang niya. Di ko makighilawa sa babae nga wa ko'y gusto. Di ko parehas sa ubang mga lalaki diya nga tintal sa pagpakighilawa sa babae. Dili nila gusto. Tahi ko sa ubang lalaki. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold, ginaingon, sayo naman pasaylo ng mga bakakon, apan ang pagsalig nila kaniadto lisod ng balikon. Mao kining nito ko sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo may kalimtan. Hi Arnold. Oh, hello Mauricio. Kapataga mahibing. Mauricio. Ay, probida sa ni Monaldo ay. Maurice na lang. Ayaw lang Mauricio. Mauricio na lang good kay Maurice, ako oy, na Maurice. tawag nimo. Mauricio. Ay, samat iber oy. Kaya mong gihimo ng inspirasyon sa imong kinabuhi. Inspirasyon? Napa-abs lagi ka. Wa man. Naanad lang ko gym ba. Maong lisod og undangan kay mudoble ang kadako sa akong lawas. Mau ba pero in fairness no. Oh. Ay, dako gyapon, dako gyapon. Natural. Ay, kapataga maybe. Oops, di mahimo ha, Mau. Akong asawa rin makahikapin eh. Kang Iris lang yun eh. Uy, ingon si Padi Robot, i-share ko na sa uban dong, ha? Sige, i-share yun? I-share, Agay, nakahikap yun eh. Kadako sa imong itlog. Oh, love, karon na ka na uli? Love. Maigipalit ko og dugay kong nakasakay. Nanawag unta ka, aron ko haunti ka. Ay, na lang, love. Uy, kinagtaksi naman lang ko. Okay. Ang kuwade, mag-dinner ta ha. Kung sa'y gusto ni mo akong lutoon, mag-veggies lang ta. Love. Pag-dinner na, love, kay busog ko. Ha? Kinsa may kadungan ni mo kaon? Ako ra. Miapit ko sa Chinese restaurant kay nag-crave kit ko mga Chinese foods, uy. Okay. Sige, ako na lang manihapon. Ang ako cellphone, may vibrate. Kisa may nanawag. Si Primo. Uy. May nanawag ni Iris. Gi-off dahil niya yung cellphone. Kinsa kay nanawag niya nga dis-oras naman sa kagabi yun. Congrats, Arnold! Congrats alang sa unsa, Mitch. Hala, uy, coming soon. May anak naman ni Iris. Anak? Yes! Nagkita mong good me ni Iris sa clinic sa akong OB. Timing po ka nagpa-check up man siya. Mabdo si Iris? Hala, nga din ni, uy. Nga di ay, huwag ka sultihin ni Iris. Wagid, Mitch. Kanasa mo nagkita ni Iris sa clinic sa imong OB? Oh, wait sa hakuan. Last 3 weeks na, uy. Sorry, Arn. Huwag taga-sultihin ni kay aron ma-surprise ka. Pero naunahan ko ni Mitch, uy. Di na yun ka ma-surprise. Na-surprise gapon ko, Iris. 3 weeks na mong nagkita ni Mitch pero wag yung ka makadare na kog sulti na ako, ana. Kasi mong rason nga nung wa man dahin ka musulti na ako na, wag ko niyong pahibawa. I'm sorry. Ako kahi amahan na mong gimabdo sa Iris. Hey! Nagduda ka? Sobra. Sorry, gid kaayo. Akong sayop. Akong sa nga wadahin ta kasulti. Ayaw gubang akong pagsalig ni Iris. Oras nga masayran ako nga namakagkan ako. Dili gyud ko magduwa-duwa sa pagpagigbuwag nimo. Arnold. Anong mamasab ni mo sulti dayon? Ha? Danghag mo na si Kang Iris? Ay, kung inaan na ha, Primo? Masa may itawan ako, anak? Giyatagan lang yun na mo pagduda ang imo bana. Kung misulti ka pa nga daan, no? Malipay unta siya nga mabdus na ka. Nagdanghang lagi ka, Iris! Primo, unsay kong buhaton.
Nahadlo ko nga kung mataw na ni bata. Simba ko niya, magkahunaw na si Arnold og ipa-DNA test niya. Please, tabangi ko. Unsay ang ngayon ako buhaton, primo. Pangitagpagi. Love, i-off na ng light. Mag-lampshade na lang ta. May gibasa pa kong libro. Duka na ko, love. Ibaw biyagit ka ha, nga dili ko makatugong hayag. Tabunin ang mata ni mo ron di ka kita kahayag suga. Lain naman itimpla si Arnold. Sukad siya mahibaw nga maptos ko. Love, huwag kami ngawan ako. Wa. Well, ako, gimingaw na ko ini, love. Ay nagilab, Debbie. Kumang kamot, please lang. Milihok, love. Ay. Ay, susaba. Nagtuka na magkakagat na niya. Unya na. Iris. Wa. Miss you, Arnold. Iris. Kaksa ko sa iyo sa buwan. Ipifiwas na. Ano si Iris ba? Kauban siyang lalaki. No, sila sa bangko. Ay, bangko di ay. Ha? Nag-withdraw. Kung mag-withdraw sa kauban niyang lalaki, yung taga-anong kwartas, si Iris o niya, nagawa sila sweet o labing kay sila nakay sa auto. Mura sila managtiay yun. Unsa? Perbeda, nakuhaan ko sila video. Yeah, tanawa na ko. Oh, baby. Tanaw ko. Tanawa ako. Darao. Kita ka? Uy. Si Iris. Og kining lalaki pa. Siya ang amahan sa gimabdos ni Iris. Oh, sa? Hi, love. Nika, anak ka? Ay, love, sorry ha. Dito ko sa kong mama. Biduaw ko niya kay dugay ng panahon nga wa ko makaadto sa mong agod. Abi ni mo, love. Si mama ba? Alzheimer na. Paano siya makailan ako? Mao ba? Mas maguwang pa man akong papa kaysa imong mama, pero si papa no? Wa pagid gi Alzheimer. Nainungdom pa magani siya sa inyong gibuhat dito sa bangko. Unsay bangko? Dili bangko nga lingkuranan, kun dili bangko. Nag-withdraw ang lalaki sa bangko ug miuban ka pa. Unsa tong kwartahan nga iyang gihatag nimo para sa imong papanganak? Love, wa ko makasabot sa mga kisulti. Wa ka makasabot o gituyo lang nimo nga di ka makasabot. Pero nay, doon ay video ay. Ipakita ko nimo. Og tanawa ginig bayo. Si Papa ang nagkuha ining video. Tanawa. Sigam ng mata nimo. Mamakak pa ka, ha? Tarong pag-utok ang akong mahan Iris. Kung sa imong gikasulti, ana? Ay, pagsigig love na ko, kay bakakon ka! Sa'yo ako. Sa'yo nang pasaylo ng mga bakakon ba? Apan ang pagsalig. Lisod ng balikon. Dili na ko, Iris. Gisabligan na ni Muglapok ang kuwagtang. Lisod na kinihugasan. Nakigbuwag ko sa akong asawa. Nanganak si Iris, tipo na siya sa iyang laki. Salamat lang sila. Doon na pa'y naibilin nga gamay pailob nila. Kung wa pa, gikiha ko na sila. Insulto ko sa gibuhat sa akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vicenta, ginaingon, ang tao basta masuya, bisag waon saa, himuan kag istorya, ug gawas nga siya ang biktima. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di ko mahimong mahikalimtan. Wow, Vicenta! Doon ka tayo, oy! Pang Zumba, John! Pinatag di ba yuwit? Hala, uy, may sponsor na ka? Wa, uy! Ang ngayon mang kuno ko ini, maong gihatag ni Miss Emma sa Shell. Hala, uy! Bigati ka sponsor, day! Sa Zumba Queen, manggiyon? Uy, may piyato, Vicenta pa. Apil tag OTS. Kasi tag OTS? Kaya magkahang on the spot contest sa Zumba. Aloy, correct! Mabi siguro ang grupo nila ni Marichog Tabi. Hoy, wow! Happy ko! Hala nyo, nabalik na kita sa Zumba si Marichu.
Kita ko ay Maricho. Ito ay mong bangga si Bisinta. Kaduhag yun. Pero, Diyos mo man mo. Ang karma, dalir. Ouch! Kajak. Tigit na ninyo inig ODS! All I have. Let's see the starter. And the ODS champion, completed numbers! Ang grupo ni Vicenta! Bisa kung saan ako, di ba dito kalupin ni Vicenta? Maricho, excuse me. Di ako kay ako yung makuha sa among cash prize o trophy as OTS champion. Makapausa ko di mong bayhana ka! Congratulations ninyo, Vicenta. Thank you, Bricks. Induta ng musayag Zumba. Buyag. Totoo ko, oy. Kay ni uso bayag ang buyag ug balik. Sabak ko eh. Joke rabi taw, oy. Totoo lagi ko. Ari. Totoo man. Diyot lang. Indot man. Oh. Hasta si Bricks? Imo pang ilogon, Vicenta? Lo, nga daw, di ka, Maricho. Uyab dita. It's a prank. Naumamog na si Maricho eh. Wa na. Ako na sa ipanabi ato. Nga una-unahon kog laki. Action na pud ko kabalaka, ani. Ilang kabalaka, Vicenta. Kasuya ni mo. Aw, uyab na ang tagduha. Cho, uyab na mo break, Cho. Dili, no? Wa pa na ako siya sugtan, no? Oo, di eh. Mao din ka sa Leonard. Holding lang sila si Bisita. Sweet kay sila duha. Unsa? Aray, ano gibira mo ko ni magpinakalit, Marichu? Mangutala pa ka, day? Mangingilog ka? Kisabi akong giilog. Si Bricks! Agay! Ay, pwede ako! Wala siya agay! Ilog ako yan! Magkahoy! Kawan ko ni! Pwede na ko yun! Ayaw ko kang samba! Balitok na! Pwede ko ni mo, ha? Ay, susi mo, Maricho. Lupig yun kang Bisinta, bisa kung saan. Siyaon lang yun kang anak ka. Waya ayaw nang inggitira, oy. Papay, hinubog ng imuha, oy. Bisag dili pa ko hubog na yun, Maricho. Maugyapon nga akong dialogue. Pagi, kanang mauwaw na maayo si Bisinta. Kanang mauwaw na siyang magawa sa ila tungod sa kauwaw. Ansman, ready na ng video? Pwede na. Sige, higda na, Maricho. At tampa, uy. Magtalikod lang ko, ha? Aron dili magklaro akong now. Kay akong ipatuo nga ang papay nga laki. Mao si Bisinta. Ang kaniyot maubo na ko, ha? Oh, sige na. Iwan ang kamera sa cellphone. O niya ikaw, o iko, o siya pulitin ko, ha? Ay, go na ta! Ubanda ka? Murid? Sige, gani ko. Niya, ubanda ka. Ka na. Siya pulog maayo. At tinuod niya, pinakong Go, sige. Go, niya. Taday niya. Unsa man ang imong ipakita na mo, Maricho? Skandal ni Vicenta. O unsa? Ready na ba ang tanan nga matanaw? Ready na! Nga na, ako nang i-play ang video. Ay, isa ako nagmaayo. Maricho! Lamihan niyo yung tatinuhan niya. No! Hala! Sabi ako din mo, Maricho. Ako ang katong lalaki na. Tingnan ako siyang di butang agsaw. Sorry, nalimot ko. Wa na ko'y na nga katubang sa mga tao. Sorry na, good.
Yan ba? Ibalik na akong bayad. Na! Ha! What na, oy! Usi, wa na. Hudot! Hurot na! Hulog bang kag inom? Hudot! Ang maniga! Kaluoy ni Maricho, no? Moday gawa na siya gawas-gawas sa ilaha. Moday sa skandal. Maulagi, oy? Sus! Nauna siya taring mabayhana. Kaya kaya dito bisinta yung giisulti sa mga lalaki nga ikaw to ang babay nga nas video. Kasag bogo ay nauna istare. Kita day ka bayot? Kayo! Ipakita mo ko sa amiga na kong bayot nga nasindot. Klaro! Kaya agos mabay Vicinta. Klaro kaya ang paglitok sa lalaki nga nag-shuffle. Matulog pa sa lalaki ay lamia ni buhat ay Marichu! Unsa? Naunay stare. Ingo ba dyan si Vicinta nga ikaw ko na nagsugo sa lalaki nga ilitok ang iyangan. Unsa? Magani ko kahibaw nga nagbuhat itiyo. Ikaw lagi ko no Vicinta. Wala no? Biktima lang ko no siya. Babae. Nanay gun. Paitagad ining tao nga suyaon. Ang tao ba basta masuya bisag buon sa hilabtan ka. Siya pa kunoy nahimong biktima. Ang resulta, naunay siya stari. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ramil ginaingon. Dili ang Ginoo mo'y musilot kanimo kung dili ang imurang mga saa. O gining nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimutan. Bato na ko. Abig sa dan, Ramil, ha? Yes, Mader. Likay adang mga barkada ni mga way hinungdan. Oo, lagi ma. School nang imong anak, Mader, ha? Oh, Barmel. Bakit kanya ka na? Kung saan yung nakaayo nga niya anak ko, ha? Kating classes na karon. Kating classes na. Kating classes? Oh! Uy. Ako may bawas tanan ba? Ako'y gasto. Okay, asa nam sa data, ha? Bye, Romy. Kana! Bye, Romy. Kamao na gid ka. Kana gyud. Hello, ito saba, boy. Inside ang patukar. Ang imong anak, mother ay. Managag paglimpyo sa bahay ba yun? Oo, manataw, mother. Mother. Pangutanan si Ramil, ha? Kung may ente na ba na siya? Ako sa buto mong ipasagot, ha? Kulino ba? So, panabot si Ramil. Dito ko sa import. Mother. Gamit nga pangalik-adik ni mo anak, ay. Sa? Taka lang sulti ng bayuta na. Ayaw lang kasuko, tubaga lang ko. Nag-adik-adik na ka? Wa! Bayot! Ngano dong? Say nga dong, ha? Aray! Lagi. Aray! Nganong gijumbag ko ni mo ay? Jumbag nga, pay. Aray! Ha? Gijumbag ti ka kay sikang bayuta ka sa kong mama. Anong gintrigahan man ko nimo, ha? Sa kong mga nagadik-adik, wa? Aray! Wawang ko mangintriga dong! Nakakita mong kukog dagang mga foil sa imong kwarto. Ahas ka? Ha? Puyal gani para putos na fried chicken nga lutoon ni mama. Aray! Saka fried chicken? Aray! Za! Hi, Trixie. Goyo gumi mo, bi? Asa man ka? Maimo ba, Ramil? Ay ko na pagsigi og sunod-sunod na ko, be. Nasuko ka na ako, Trix. Oo. Nanguyab ka na ko. Unya, sige kag pabadlong si mong mama. Unsay? Sugton ta ka. Basta, muundang na kag adik-adik. Ma, ila-ila mo Trixie, ma. Kung isang uyab. Dayon sa abo, Inday. Love na ko si Trixie, Mader, ha? O pasalamat kaniya nga tungod niya, naundang ko sa kong pagkaadik-adik. Bay kay di patuo ka niya, anak. Nako bagi palapos lang ni Muspikas Dunggad ang akong paghangyo nimo.
Kung wa pa siya mo undang-dang, di man mi magkauyab, kay di man yun ako siya sugton. Wow! Babae rin gina nakapausap ni mo ba? O bay, Romy, laylos ako sa atong mga barkada, ha? Sige, okay Romy. Pero, karon kuyog na ba? Ha? Kuyog ta? Last ni natong banding, uy. Samtang wa pa ka magminyo ni Trixie. Ha? Oh, Ramil? Ubog ka? Sabog ko, Mader. Isubot kag Trixie ha, nga wa ka bukundang si Bugis. Ayaw, Mader. Uy, iko ayaw kong gaksa na unsa ka ba? Mama, last na lang ni Mama. Ha? Last. Last? Last na rin, pang goodbye niya sa mga barkada ko. Kasi ayaw sulti si Trixie, Mader, ha? Pakas lang na biyan ako siya. Please, Mader, ha? Oh, Trix! Aha, sa kasal niyo may Ramil, Trix. Next year na kaloy, o imbitado ka na mo, ha? Oh, sige, subutin ko na. Oy! Oy, ni? Ha? Bye, Oy, nga nagsigi na lagring. Hilom dia. Oh, oy, sige na lagring ng imong cellphone, ha? Kaya nagkigatubang kaning lalaki, ha? Uy, sa maday na anak, Ram. Istorya raman ni. Ako siyang giimbitar po sa atong kasal. Way kasal nga may tabo. Oh, Wa, Trixie! Pa, gutom na ko. Kaon diha, kay naida kang pagkaon ibabaw sa lamisa. Ma, ato sa ila si Trixie, bi. Paniya din eh. Nagdungan ni kaon. Uy, nahiubos to nimo. Ikay am-am niya. Congrats, Bay Ramil. Uy, Bay Ruby! Pwede ka? Siyempre, no? Mag-celebrate mo kasal, no? Kasal man mo. Uy, nakoy gida, ha? Pangitag-igayon nga magkasibat ka. Aron ma-enjoy ka sa unang gabi sa imong kaminyo. Trix, tawag na ta na. Tawag na ta, dali. Nakita naman ni Romy. Nanood sa kwarto. Nagunsa mo dito. May giko ara siya. Nanguha mong charger. Charger? Sure ka? Oo, lagi. Sure, lagi ko. Tanap. Kaya ako na ning i-charge ng ako sa mo. Bastos. Uy, asawa na tika. Dali na. Dali. Aray! Ramil, boy, ikaw, gisakitan ko sa imong paggunit. Kaning ato na ko nang manukog panglimpi og na mauli na pod ang inyong mga bisita. Bayot. Nag-away sila si Trixie ug si Ramil. Nakita ko bagod silang nanakastaas unya iyang gipugos pagpasak as Trixie. Sos, Mater. Nagbagong siguro ang kang Ramil. Ramil, kanain ba ni mong lingat? Hindi na ako ko. Bad trip ka na. Ramil, gisakitan ko. Ayaw, bibigla mo. Mil, inaya lang. Ramil, sa Ayaw, naging bad trip pa nila. Ay, ligig sa reklamo. Pasagdi ko, ha? Pasag ko siya buhat mo na ko ni mo. Natog naman yung Trixie de. Skambuang ay. Nag-tripping. Lami mo kaya akong asawa. Kapo na kaya ang dughan, be. Nagdughan sa ko asawa, eh. Ipadayan ako. Itong dughan. Ramil, katok na. Gikapoy pa ko. Nabili ako yan. Mga matagba. Ipalabi o igikapoy na ko matog na ta. Pasagdi ko. Lami kay kawa ako matagbaw mo. Kapag maniwan ka, uy. Usab ba ta? Nakangan ko. Ramil, ang sagot ka. Palig ko matagbaw. Usab ba? Tapos na ba ya? Tapos na lagi. Ay, wala kayo na hinayunan ako. Pag-trip pa ni mo. Trix! Basta ang kinabayas mo nyo, ha? Basta? Nag-unsa mo ka din sa amo. Nakita, di ka ang lingkod les ko, was. Di ako sa nanay, bisita ako sa kong mga parinte. Biya na.
Oo, unsa? Biya nagkaroon dayon kaloy. Kaya basig makitaan tayo Ramil. Grabe ka seloso si Ramil. Ambot, naunsa na na siya. Di gali ko magkalagkao kung dili siya magkauban. Kumpida. Daga! Ano naman kanya sa gawas? Sige daga, naman Sige tawag na. ni mo. Biya na dayon din please. Hoy! Oh! Anong gipalakaw nendo ni mong laki, ha? Ramil. Ikaw ba? Dali, Ramil! Ramil! Ay! Dali! Ay! Ramil ang akong buhok! Aray! Ikaw, giga, ha? Ay! Stunam! Ramil! Stunam! Kaya na ka? Huwag ka matagbaw na ko. Ha? Ha? Mangita pa yung laing lami, ha? Stunam! Ramil! Ay, Miss Trixie. Nilaya si Trixie Ramil. Ano makaagwanta sa imong pagkulatan niya. Bulog kaayo siya nga nagda sa iyang mga biste. Dili, ma. Makabuhatan na si Trixie. Wa na siya Ramil. Niyan niyang iyang mga kinikanan kaban ang iyang mga igsuon nga mga lalaki. Kuko kayo siya. Ika pa. Nadapatan ka dito. Dili ko makanawan ni ma. Ano gitiyaan mo ko, Trixie, ma? Tabangi ko, ma. Tabangi ko nga mabalik si Trixie na ko, ma. Tabangi ko, ma! Mayong pagkatago ni Trixie kay ginawa ko siya makipin ni mama. Lagi kayo na ko si Trixie. Pag kumubuang na, biyaan ko sa kumasa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dadong, ginaingon, bisan unsa pa nimo kagwapo ug kadagan sa mga babae nga mahibog nimo, do na gihigayon nga ikaw ang biyaan og babae, nga ikaw pag unta ang dako ug gugma, nga siya ang imong madayon. Mo ning nitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Dadong! Bola na yun! Stop! Ah! Shut ang bula! Taogin na kayo dong da. Ha? Ikaw mo hero. Ay, hero man, hero. Hero. Ay, kung pa, ay, pildi oy. Og si Rika bay, klaro kay nga musugot ni nako bay kung pamisitahan ako niyon niya bay. Inibaw naman siya nga buwag na mi sa kong uya bay. Sige. Porbida po kayo, bida na. Aron pirat yung mata na maigwa na yung mong alho. Di ikaw na. Kaya ako siya nga duulo na. Sige. Yan, maigwa na ko eh. Wapo man siguro. Nya, may duwag basket. Bida. Sayang lang mga babae nga di matilawan niya. Ay, dili man tunayon bay dadong ng matilawan po niya. Sayang sa mga babaeng matilawan po niya eh. Ego rin yun na niyang tilawan. Ha? Ulegi, dayri ka, mamisita ko nimo karong gabi ha. Oo ba? Paabot ko nimo karong gabi, ha? Oday, makalaon ka day og maglaom sa goday nga madawat ko ang kadaugan sa gugmarong gabi na. Basta mo dayon kag adto sa amo karong gabi, maungkit ka. Dili ka mapagya sa tinguhan. Ako ni mo do. Asa naman ang gawin mo ron? Asa man date, ha? Kung uyab? Milagro sa nga mag-date mo og gabiin dako. Di ko rin magkigdate sa uyab pa kay walang ko uyab, buwag naman ni. Oh, usa? Buwag mo. Ilsa? Ay, buwag na, uy. Agbaw naman ko niya. Ako na sa gilikayan, uy. Di man musugot nga buwagan. Oo nga, ako na lang gilikayan. Hoy, ikaw naman ka dun. Nagsige ka lang uyab, no? Isilis yung uyab. Kadtoro ba, no? Kadtoro ba si Kwan, Ilsa? Buutan ba ito mayana? Mau ginunta to gusto na ko nga umasawa. Wa pa na sa kong bukabularyo pa, uy. Parang sa ginabuhin ninyo, uy. Dadong! Dahil ka. Suntan ako dahil. Dadong ang ginuoy. Dugay naman ko nga nakagusto sa nimo. Og sa dihang nasayod ko nga uwa na mo ni Elsa. Nalipay kay ko, pero unsa man dahil, ha? kung moabot ang hikayon nga pulaan ka na ako, di ka kunin mo ipariha lang sa ubang babae nga imong gibuhian og nangita ka sa duglain. Day, di na lagi ko mangita og lain, day. Promise. Sige na. Sugtan ako, day ka. Sige, gisugot ta ka. Bidawat ka na imong hukma, Dadong. Salamat kay day ka, ha? Buka. Klaro ba kayo? Sige day, ha? Muli na ko day og salamat kayo nga gisugot na ko nimo.
salamat sa dangan ni anhigit ka. Og happy kaayo ko nga uyab na kita dadong. Kuan day pa unsa oras sa ang inyong duwa para sa barangay? Ugma sa buntag day, mga alas 9 sa buntag. Pamano niya sa among duwa, magkuyog niya ta, mag-date ta. Oo ba? Mahal ta ka, busa. Malipay ko kung ikaw nga akong ikauban, bisag asa. Nidaog nasad mo sa basket na ganina, ug ikaw gihapon ang hero sa inyong team. Bitaw, og nalipay sa ko. Boss, yan ka, boss. Niya ta bay. Miyo nung naggisakod na taxi, nining motel. Uy, basig imo lang unya kong biyaan ha, kung makuha na ko nimo ha. Dili lagi oy. Taxi driver. Diarang plate na mo. Tama day. Muna yung nindot sa mga papas-wide lips to lips na fake lips to. Isa mo nga, Pil. I love you, Tato. Tay. Ghindi mo ako mabubis. Buha ni day. Lagi ako. Ay, pagpalag. Sakit ko sa kumatan. Kumabubos. Para ka. Kali. Asa na yung mga gipahin ka mo sa ito. Ato niya ko ang sa inyo. Ato niya ko. Sa? Ida. Gusto ka ninyo? Siri kayo mong pagkataon. Bay. Og, munda na og duwa sa basketball, bay. Manarbahon lang ko, bay, para makatigom kong kwarta ba lang sa mong kasal niya ni Rika. Lagi. May tag sikat ka, no? No. Kinabasket ba yung maya kwarta na yun niya. Tagsar kita kuwaon taon ng special game ba sa? Tagsar ka, no? Mao lagi. Sikat na nga, maayo mo duwa og basket. Dagan ta og chicks nga fans ba? Pero sa ako lang amahan ko magsalig og kwarta. Ano man, fans na mo amahan? Oo. Ay, sa may mga tagdaw og kwarta. Oo, di arata magsalig. Bida, sige. Mas mayong minyo na kayo, or pundo na ka. At last ninyo ka na gyud. Ako rin bahala nga mangita og paagi nga makasuod ka og trabaho. Doon ako'y nagkakaila nga masangpit or makasuod ka og trabaho. Salamat kay pa. Og karong gabi mamisita kong Rika. Magsabot mi kung kanus ako mamay. Okay. Oh. Okay. Magkaka nga magpakasal mi sa magpakasal mi ni Rika. Ikaw mo gasto, ha? Okay kayo. Ano? Ako'y gasto. Kita nilang kundo ha. Gusto na po ko nga makakita ka po eh. Busa, nalipay ko. Nga nakaunaw ka na sa pagminyo. Nalipay ko, dadong. Usa? Si Rika? Nagkiktaban sa unan niyang sa iyang unang hinigugma? O kana dong dadong, ang tinuod, wa sila magbuwag sa iyang uyab sa una. Mao nga sa diyang nagkita sila, nagkasabot sila nga sila ang magtaban sa yung dapit. Pero pinitabo naman namo ni Rika. Gani ako'y nakauna sa iyang pagkababae. Putli siya nga ako nakuha. Usawa pa siya makiktaban sa iyang uyab dong, yamang gisultihan nga dili na siya putli. Apan, magkukman niya iyang uyab. Wa niya pa nung balinga nga nakuha na slain sa Rika. Ay, nangigibuhan na ako eh. Karoon unta nga nakaton ako sa kong mga babae. Oo na may nooning akong binangatan. Ay, ita! Ako manguntang nakauna niya. Dili ako ang iyang gipili. Mao na'y pag-aingnon dadong. Ga dili sa tanang higayon nga kanang nga suna, yung butanga nga mupilit ni mo ang babae. Kana kay dili ka ang iyang gipili, nagpasabot lang na. Nga mas dako ang iyang gugma sa iyang unang uyab kay nimo. Tay, gikan karon pa. Di na ako magbinuog babae. Maunay akong panguyaban karon ang babae nga gusto ko nga paslan gina ko. Kana, wala mo ta. Lika mo disulog papangitaglain na. Pabutan na lang sa babae nga imong naagi na, manuktok ka na sa imong kasing-kasing. Buta lang na.
Puta lang yun. Dadong, itambag ko nimo. Puta lang yun. Wag ko magdahong nga gipili pa ni Rika ang una niyang uyab kay nako. Nga ako manunta ang nakauna niya. Sa pagkakaroon, nagpaabot na lang ko. Dunay laing babae nga manugtok pag-usab sa akong kasing-kasing. Umauto mo listeners atong Palamay Drama Compilation Part 189 ug salamat jud sa katong nag-comment sa atoa. Ako magpasalamat jud pirmi sa inyo nga ma-appeal jud sa atong pag-vlog. Salamat kay sa inyo hinaot sunod ubanan gapon ko ninyo. Ug ako pong pasalamatan tanan akong mga listeners. Salamat jud kaayo sa inyo na jud mo gapirmi pud ka uban. Ug ako i-shout out sa nag-comment. Shout out nako si Sir Dads Vasquez, shout out mo da sir. Si Ma'am Del Sam 99, shout out mo da Ma'am Del Sam 99. Si Clarice Pag, shout out po na ako si Ma'am Berna, si Roy. O labi na si Oscar Abaydog, shout out ni mo da Oscar Abaydog. O si Sir Luel Balandra, shout out po na ako si John Plastico. O labi na sa iyang tito, shout out ninyo din John Plastico o sa iyong tito. O si Barbie Kasday, shout out. Ug mga itong listeners, tanang na-comment sa ito, atong shout out, o atong sunod nga upload, at ang atangin na po mga listeners, sinahinay sa tig-edit. Salamat sa inyong pag-uban, o paminaw sa atong gina-upload nga drama. Salamat jud kayo.